Guys, happy Saturday! Gusto ba ninyo mahibalo unsaon pag-ila nga usa ka babae o usa ka lalaki dili dokirok? Then paminaw mo kay mao pud ni gi-share sa akong lola, akong nanay. Pag nagani mamisita sa inyo o naamoy pamisitahan or gila-ila nga babae o lalaki kay nakaangay mo, nakagusto mo, o gusto gid ninyo nga siguro nga sa inyong pagminyo loyal o dili dokirok inyong maasawa o mabana. Tapos paminaw, ang usa ka lalaki pag mamisita sa inyo, kung asa siya original nga naglingkod sa first pa niya nga pamisita, obserbahi kung sa sunod niya nga pamisita didto ra gihapon siya motuod sa iyang primero nga gilingkuran. Hangtod ikaduha, ikatulo nga pamisita, didto ra gihapon siya. Meaning, dili siya magbalhin-balhin og lingkuranan. Even ang babae, no? Obserbahe siya kung asa mo dapit sa ilang balay. Magbalhin-balhin gani naglingkuranan. Ang usa ka babae o usa ka lalaki, kana init naglubot. Medyo dili kasaligan. So, mao daw na, no? Ang ilhanan. Except perhaps kung na ADHD or other disorders, no? Pero kung normal lang, ang usa ka babae o usa ka lalaki, obserba rin ninyo. May pagkadukirok yun na. Kung sa primero nga pamisita, lahi ang gilingkuran, sa sunod nga pamisita, nalukop na niya tanan bangko sa inyong balay. Kana mo ra di nakasaligan. Kung ang babae usab, no? Pag maniid mo nga sa inyong balay, nalukop na po niya ang mga lingkuranan mo dito nakasaligan. So, kana lang, no? Tips lang na nato. Gikan sa akong nanay Maring. Okay? So, maayong hapon o swerte gyud tong mag-view ani nga salida, no? Kananay practical tips.